Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Nagsuko og iyang tawo si Chito aron pagtawag sa ilang Wilma. Og dihang gitubag niya kini, si Chito ang nakigsulti niya. Unsay, Birthday din ako kunyang Wednesday. Og wa ko'y laing gustong ikauban. Kundili, ikaw. Please. unsa? Nabuang ka na ba? Kinasing-kasing kumuhangyo ni Will. Kana lang higayon na nga musabot ka na ako. Please. Chito, nalibot ka ba unsay sitwasyon sa akong kinabuhi, ha? Will, dawata og sabta karon ang mga panghitabo ninyo ni Vic. Ako ng birthday. Ayaw ko pakiasa. Please. Tingali. Kuno pa ko'y kabilinggan sa kinabuhi. Okay ko. Bisan og may mga anak na ko. Pero gitahod ko gihapon ang kabililhon sa mong kaminyoon. Maong sabta ko. Ibutang ko na ni. Iyak ko ng birthday o niyang Wednesday. I'm sorry, Chito. Sorry, kit kayo. Milaong pagit siyang mupalik si Victor sa ilang kaugalingan. Tingali. Tungod og alang silang mga anak. Pero diha niya. Mubalik tungod niya. Kay kasado sila. Wala ko'y pagtuong anak. Dili ko mutuong nga may gugma pa si Victor, Wilma. Murag ni ring man tong telepono gabi iday. Ha? Ambot og nagdamgo balang kako adto nga ni ring ang telepono. Oo. Bitaw nang niring. Ay, wala gid ako magadamgo. Siya man kasi may nanawag. Ay, wrong number. Today nang, di man yun ni mo madaog pagpanglimpyo sa ubang kwarto. Upat na gud ni ka kwarto, good. Oo, kaya nga naman deday. Pangita og makatabang na to pagpanglimpyo. Ha? Unsay nato? Oh, muapil kag panglimpyo day. Oo. Kay di ni mo mada ang tanan. O pangita og lain pa gyud. Og mas maayo ang usa ka lalaki kanang batan-on kay abtik mo lihok. Sula na. Ay, kaya ra nako day oy. Og dili na kinahanglan nga mangita pa kog muabag oy. Naabay mga dekurente nga gamit diha, electric policer. Pero mudako lagi ag beres kurente. Okay ra na og silhigan ra oy. Gusto lang ko nga mahuman og panglimpyo nang. Ay nga naman day. Milabay na gud ang Pasko nya ang Happy New Year nya pista senior. Okay ra na oy hinay-hinay ra ma kog limpyo. Kung tumano ni Vic ang gisaad niya nang ngadtos mga bata ba nga muulis siya human siyang biyahe sud sa pila ka semana. Kinahanglan nga limpyong tibok pa nang ang mga kwarto, ang palipot, ang sular. Oh, sige. Maayo sa nahunaan ni mo day. Oh, sige. Na, may mga batanong standby das gawas. Kaila man gani gwardiya das gate nila. Masugot ka ay ng standby day oy. Ato lang tawgon. Kana pa nga makakwarta sila. Ay lang pud pataka og kuha ng uy. Pero pwede sabog, babay. Kanang batan-on lang yun. Batan-ong laki ba ron? Naaday. Kaila man gani ko anang uban diha. Karon nga wa na sakyanan nimo. Maghayon na lang taglakaw payos gawas. Kailan na sila nako. Sige. Bisag duha ka adlaw nga pagpanlimpyo lang nang o man na tingali ni. Pero, dokoy pa man kahit umuuli si Sir Beck.
Maghinahinay lang tagpang limpyo. Ang mga kwarto una, o kitang duha mo ay mo atiman. Oh, unya na lamang ta mangita kung dool na ang pagpaulo ni Sir Victor. Kasagaran niyang biyahe din ni Ato. Labing dugay, duha o tulo ka semana. Ingon gid ni anak nang. Unya, nibiyahe na to siya ron. Oh, labing siguro, may biyahe na kyud. Mamay gisulti na sa mga bata. Husto di ay, ingon na lang ni ini ng aling. Humaning si Manaha, magsugod na tapag panglimpyo. Kay mo ay gusto ko nga kunian na siya. Mo'y musugat niya ang kalimpyo sa bahay. Ang tanang palipot. Aron sa ingon, madasig na siya sa pagpauli din sa among kaugalingon nang. Di ba nang aling? Narasige, nindo tagimog mga plano, day. At tuod, ikaw gihapoy mo hatod sa mga bata karon og makuha. Ikaw lang una nang. Di ko angay mabalakan ng hingkayo na. Kay may biyahe man si Fee. Hala, ako'y hatod og makuha nila. Sige nang. Clear ko ni mo, babe? Clear kay, babe. Kalugar lagi kag video call ron. Yes. Break time na ko. Si mama mo. Nangutaw. Mangunay mong gud siya atiman sa mga linabahan niya. Mo ba? Nagsuhol na unta mo. Di nang tabaya ka nga magsuhol mo kung ugani, mangita pong helper. Dili lagi mo sugot si mama, anak, babe. Anugon ko no kayo ang suhol sa helper. Ako ni mo hatag. Nahagay ka nag-os, mama, uy. Anugnan gina siya. Mo ba? Kano ba anugunan man kami, Ug sa pasad, idara na si tita. Mao lagi, pero unsaon man, gahi man og Anugon ko nung isuhol kay lagi, umaanak na kuno ko. Tigalig mahago ka, ha? Di ko gusto may tabo sumabot na anak. Babe, dili na mahitabo, uy. Nag-amping gid ko kanunay. Hapit na lang gani, dili ko palihok ko ni mama. Kita ko na biyang akong tiyan. Excited si kayo siya nga makita na siyang apo, babe. Ikaw di ka excited? Oh, mas excited ko, no? Nagpa-check up gani ko atong usang adlaw. Uh-huh. Okay, babe. Hapit na ako oras. Sige, love you. Love you more, babe. Amping. Yes, babe. Sige, love you. Mwah. Bye. Oh, human sa inyo klase, anhira ko paabot ninyo din niya. Inday, na, lindon. Oh, Yaya. Pilipin ka mo uli, Yaya. Tukay pa man among off. Ay, kas na splite. Mudagkot lang ko. Mulakaw ko pa yung simbahan. Unya, mabalik sa katini. Oo, saan di ay? Kuya mo ito pa uli. Sige, Yaya. Tuan na si Kuya ay, kitpiyaan lang ko. Kuya! Namiya lang ay. Oh, di kamay ka. Sige, lakaw na day. Kaya maghinahinas kung lakaw pa yung simbahan. Oh, sinangaling. Siya day naghatod sa mga anak ni Will. Tuwa na siya. Mubalik na kayo sa sabay? Oh, yun na. Murag adto siya padung sa simbahan. Tuwasab ka si Wilma ron sa ila. Susiyon ko. Manawag ko. Isimot ko. Kinsa na masabkat ni Ron. Kung si Chito, di ko mo tubay pagkagsulti. Hello, Wilma? Will. Ay, good kong binawangi, please. Naibaw kong naminaw ka lang nako. Will. Oh, gibutang niya. Huwag yun makiksulti. Alayin na sa pa. Murag ibinuangan lang ko. Naibaw man unta siya nga seryoso ng tuyo na ko niya. Dili gid binuang. Bahala na. Siya rang usa dito ron. Adtuon ko siya.
I'm sorry, Chito. Gusto na kumulikay nimo. Sabta ko. Dako katudog na tabang nako pero di na igong katarungan na tubangan kong gibuhat ni Vic. Tungod og alang sa among mga anak. Siya gyapon na. Naibaw ko. Di na ko tubakon. Bahala na. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!